Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga kahigalaan sa ngalan usab sa pagtulo ng PBCM, kini karon ang inyong alagad sa kanginan, kini si Brother Samuel Montemayor Padayon nga magalapit kanunay kaninyo nining tungura sa inusab nga pagpatalinghog nining tulumanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumalak kini ni Master Tomas di yung inyong senior kinsa mo ang nahimong katumanan sa Espiritu Santo nga gisaad sa atong Ginoong Kristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug ako mga panginaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat unta ninyong tanan karon nga nagasunod nining maong programa aron sa ingon na sa kamo makasabot diri kanamo ing ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namo nga ikalagad nga na kaninyo. Pwede kini mo ang tudlo ni Master dili kanamo o padayon usab kini nga mong igatudlo nga na kaninyo. Ug kini nga tulumanon padayon nga atong mabati sa maong sipihan sa DYLA. Magsugod kita sa oras alas 11 hangtod sa alas 12:15 ang takna sa kautuhon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Og yung manusab sa uban nga dapit padayon gyapon nato na nga mabati sama dito sa Toledo City sa istasyon sa DYHR sa oras alas 6 alas 7 ang takna sa kabuntagon sa adlaw kana nga Domingo. Og yung manusab sa diri dapit sa DYRB sa Merida padayon gyapon nato na nga mabati og yuman dito sa atong dapit sa kaning Cagayan sa Teleregio sa DXKO ato gyapon kanang mabati sa oras alas 12 hangtod sa launa ang takna sa kapunon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Og sa tanan nga dapit diya sa Villanueva sa Cabusis Radio og sa radio sa Balingasag sa Waykurat FM padayon gyapon kana nato nga mabati hangtod sa Hingoog ngadto paingon sa Butuan unya ngadto sa Surigao atong mabati gyapon kana sa mga istasyonan sa oras nga amo nang gipangyanlan sang litang atong programa mikabyat man kini sa 26 na ka mga radio station nga atong nasudlan nining mga langitong lamdag sa kinabuhi sa tuyo og tinguha nga para may barluan og masayran sa mga higala nato nga nagasunod nini atong programa ang mga doktrina nga gibarugan sa pagtulo ng PBCM nga niini naana kaming sa ikatulong panahon sa pagpangalagad dinidapit na sa Espiritu Santo. Og sa pagpangumusta na lang sa tanan nga mga kaigsunan no kutob sa mabuti ning maong Sibian o ilabi na din sa sentro sa Visayas area sa atong chapter nila ni Mr. and Mrs. Chupilas Sevilla, nila ni Nang Suping, atong mga membro diya sa wireless. Kumusta o maayong pagpatalinghog nining tungura o nyuman sa Tipulo, nila ni Sister Ivy Valenzuela o ni Sister Janice o nyuman dito sa Konsolasyon sa atong mga kaigsuunan diya, labi na sa pagpasalamat usab sa mga mitampo sa atong programa no para mapadayon kining atong bulaton dinhi sa kanginan nila ni Sister Angela Flores o nila ni Brother Bobot Panta maayong pagpatalinghog o dagang usang salamat sa inyo sa mga suporta ila ni Sister Ivy o ni Sister Margarita Igunia maayong pagpatalinghog yapon o sa paingon ngadto sa atong chapter dito dapit sa Kambantog sa Ormoc kumusta gyapon nila ni Brother Juanito Ligorio o ginuman sa mga membro diya nga tanan o ginuman usab dito dapit sa Ormoc nila ni Brother Danny Aing o ni Brother Adrigo Pamonde o ginuman ri dapit sa chapter nato sa Bohol sa Monte Suerte Carmen Bohol nila ni Brother Lunglong Divino o yuman sa yang Vice President si Brother Gregorio Painagan o sa mga membro diya nga tanan sa mga opisyalis o nila ni Sister Joy Divino o ni Anabel maayong pagpatalinghog ninyo o ingon mo usab
dito dapit sa atong compound sa San Antonio, Misamis Oriental sa atong main office. Nga din ana lugar ang atong executive at the same time Chief Minister si Reverend Charlie Eugenio ug si Madam Gaga nga iyang kapika sa kinabuhi ug sa tanan nga mga membro diha, mga kauban nato sa buhat, maayong pagpatalinghog nining tura. O kumusta lang tanan sa tanan? Labi na sa atong Facebook subscriber o sa YouTube, maayong patalinghog o paglantaw ninyong tanan din sa among programa. O ano pa, yatag ko sa lain nga alagad magapangmusta usab nga na siya kanini. Kini usab si Brother Dennis Gonzales sa maoga pong katuyuan o pagpangmatod may tungod sa pagtulon ng PBCM nga unta kamo ana karon sa Kapisgay Panglawas dasig diha sa panghuna na og aron ninyong masabtan o matuog ang mga kamotora nga mong ipadangat diha kanina. Og gihatag ko kamo ang Brother Cesar Patio nga maoy mahatag og tema. Kumusta og may buntag usab ka natong tanan kinang inyong igsuon si Brother Cesar Patio sa sama pagkagigapon mangumusta kaninyong tanan sa tanan nga mga kaigsuonan gayod nga nagpatalinghog nining mga orasa o ilabi na usab sa ato ang naglantaw sa Facebook o sa YouTube. Kumusta kaninyo mga higala og mga kaigsuonan? Og ako na lang mga pangumusta sa tanan no, dili man pwede nga tagsa-tagsaon ko kamo sa pangumusta tungod kay mahurot ang atong oras, bilinhon man ang atong pagtuon karon mao nga doon na naman gibanggit ang atong igsuon nga si Brother Samuel kabahin lugar sa atong mga kaigsuonan usab og mao lamang kanang ako ang mga paidangat da kaninyo kumusta o mahinaot ako nga anak kamo sa kabaskog sa lawas kanunay aron nga kana mo inyong gamiton dinhi sa pagsunod sa atong programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries nga diin gipangluhan sa langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas de Eugenio Sr. O sa dili pa dahil nato sugdan Brad Samuel ang ato ang tema karon nga pagaisgutan. Ako sab nga pagtimbaya gihapon no sa bag-ong membro dia dapit sa Bohol no. Dia dapit sa Bohol sa kang usa kini siya ka blind, usa kini siya ka buta nga si Nilo Hodilia. Kumusta kanimo Brad? O ingom na sab sa bag-o niya nga nakabig usab ang iyahang asawa nga diin nagpamimbro gayud siya dinigapon sa pagtulunan sa PBCM mao kini si Arceli Kahoy Hodilia. Kumusta? O ingom no sab diha kang Rebecca Rosala usagapon kini ka blind no nga bag-o gapon kini membro da dapit sa Bohol. Kumusta kaninyong tanan? Kang Nilo Hodilia, kang Arceli Kahoy Hodilia o yun masab kang Rebecca Rosala nga ning adto gyud sila dito sa palasyo aron sa pagpamimbro. Mao kini ang atong update Brad Samuel Brad Dennis sa ato ang mga new members. O karon Brad Samuel natong miaging Domingo ato namang naisgutan ang kabahin may tungod sa kini lagi mga tagna kay dunaw lagi nagpadala nato nga si Rinante gamatod palagi niya nga unsa may ngalan sa Espiritu Santo. Mao nga gitubag nato siya Brad Samuel nga ang Biblia dili abilidad sa Biblia o dili batasan sa Biblia nga kun magtagna ilakip ang pangalan. O kana ato namang na-deliver na tumaging Domingo apan ato lang gihapong dunay mga sita sa atong idugang aron usab masayod dadtong mga wala pod makapaminaw sa atong programa no kay ang batasan magud sa ubang mga relihiyon o sa uban nga mga pundok nga mangutana dayon sila nga wala may Master Tomas Eugenio Sr. Diaz Biblia nga maoy nahimong katumanan sa tagna nga siya mao ang Espiritu Santo. Ngano magpamatuod mamo na nanyong master nga manas Biblia. Mas maayo pa ni among gituan nga si Jehova o si Jesus na ay mabasa sa Biblia pero kanang inyong master wa gyud mabasa sa Biblia. Mao lagi na nga amo laging giingon dili batasan sa Biblia nga kung magtagna ilakip ang pangalan. Ang pamatuod na Brad Samuel atong balikon gapon ang sitas alang adto mga wala makadungog gapon sa atong programa natong Domingo. Nga dili batasan lagi nga kung magtagna bisan pa gani ang atong Ginoong Kristo Brad Samuel. Ang pagpamatuod ba ni Kristo Brad Samuel sumala sa Biblia
kung magpamatuod si Kristo, mayo tingali mong basahon, Brad Samuel, ang bugna, no? Ang bugna sa iyahang kapitulo 19, versikulo 10, Brad Samuel, unsabay nakapahayag dinha sa Biblia kung si Kristo kabahin sa iyang kaugalingon, kung siya magpamatuod, iasa niya gibase ang iyang pagpamatuod sa iyang kaugalingon. Aniya Brad Cesar, atong basahon ang nakasulat sa Biblia. Tungod kay mao ni importante nga atong makuha ang pahayag lugar sa Biblia. Tungod kay matudpas sa panahong Kristiyano, daan na ang Kristo sa iyang pagpamatuod, nagagamit siya og kasulatan kon Biblia. Aniya ang usa lugar nga gamit niya sa pinadayag or sa bugna, kay ang Biblia nalangkop man ni sa unang hubad o ikaduhang hubad ang King James Version, no? Ang unang hubad di sa 1938 edition gitawag na ang pinadayag, gitawag na siya bugna. Sa King James, sa King James Version na unya sa 1938 edition busa ang atong gamiton nga pahayag lugar sa Biblia kini nakasulat sa King James Version. Sige. 1938 edition nga ang pinadayag gitawag kana siya bugna, siyang kapitulo 19 bersikulo 10 gingon. Unya miapa ako sa iyang tiilan aron unta sa pagsimba kaniya. Apan siya mingon kanako, ayaw pagbuhata kana, ako mo'y usa lamang ka masig kaulipon uban kanimo ug sa imong kaigsuonan nga nagpahimatuod sa pagpahimatuod ni Hesus. Maoy simbaha ang Dios, kay ang pagpahimatuod ni Hesus mao man ang espiritu sa propesya o sa tagna. Tagna. Akong basahon ang bugna, Brad Samuel. Gingon din niyo, giklaro man na din ni kay imong gibasa ang King James man. Ang bugna gyud may akong basahon aron makita gyud nato litra por litra nga tagna gyud kung si Kristo magpamatuod siya sa iyang gagalingon. Giingon no, og miyaob ako sa iyang mga tiil aron sa pagsimba kaniya. Og siya nagaingon kanako, magmatngon ka nga dili magbuhat nga na, ako masig kaulipon mo og sa imong maigsuon nga nagabaton sa pagpamatuod ni Hesus, magsimba ka sa Dios, kay ang pagpamatuod ni Hesus mao ang espiritu sa tagna. Kung mao ang pagpamatuod ni Hesus kabahin sa iyang kaugalingon, nagbase siya og mga tagna. Iasa pa ba mabasa nga kung ang Kristo magpamatuod sa iyang kaugalingon, pinaagi gyud sa tagna. Basahon nato ang nakasulat sa Lucas sa iyang kapitulo 24. Pabor naman ako ang Biblia, giingon ka na dinhi sa 24 versikulo 25 ngadto sa 27, ingon ini ang pahayag sa nakasulat sa Biblia. Ako masahon ang Lucas kapitulo 24 versikulo 25 ngadto sa 27, nag-ingon. Og siya miingon kanila, ay mga taong buang-buang og mga maluya og kasing-kasing sa pagtuo sa tanan giingon sa mga manalagna. Dili ba ginahanglan si Hesus magantos niini mga butanga og magasulod sa iyang kahimayaan? Sa 27 ningon, og sa gisugdan niya gikan kang Moises o gikan sa tanang mga manalagna, iyang gisaysay kanila ang mga butang sa tibuok nga kasulatan may tungod sa iyahang kaugalingon. Og akong ikama sa 44 nagingon, og siya mingon kanila, kini mao ang akong mga pulong nga akong gipamulong kaninyo samtang dinhi pa ako uban kaninyo matud pa ni Hesus. O ginanglan nga matuman sa hingpit ang tanan nga nasulat may tungod kanako matud pa ni Kristo, kay gingon dinhi sa kasuguan matuman daw matud pa ni Kristo, matuman sa hingpit ang tanan nga nahasulat may tungod kanako sa kasuguan ni Moises uno og sa mga manalagna og sa mga salmo. Kung mao kung si Kristo di ay magpamatuod kabahin sa iyang kaugalingon, nagbase siya sa basahon ni Moises, basahon usab sa mga propeta o basahon sa mga salmo. So, mao kana ang atong nakitang pahayag nga kung magpamatuod di ay ang atong Ginoong Jesucristo, dili di ay pinaagi sa unsa kundi pinaagi sa tagna. Ang
maong gipahayag sa Biblia kung magpamatuod si Kristo kabahin sa kaugalingon, basahon daw ni Moises, basahon sa mga propeta, o basahon usab sa mga salmo. Karon Brad Dennis, hain ba sa basahon sa mga propeta ang tagna sa atong Ginoong Hesukristo aron atong kapamatud-an nga diin si Kristo tinuod gayud di ay nga kung siya magpamatuod siyang kaugalingon pinasikad gyud sa maong tagna. Iasa ba ang usa sa tagna nga gikuha sa mga propeta nga maupoy gikot sa atong Ginoong Hesukristo? Unsa ba ang atong mabasa dinhi sumala sa Biblia? Akong balikon Bradini, iridi ang Zacarias kapitulo 13 versikulo 7 ug 9 unsabay nakapahayag din na kay kini si Zacarias usa kini ka propeta. Mamaganing atong gisusi kay ang pagpamatuod ni Kristo pinaagi man sa mga propeta, ikinsa ang propeta nga maoy gikuhaan ni Kristo nga matuman gayud ang maong gipamahayag niya nga kung magbase siya dili pinasikad sa unsa kun dili pinasikad sa mga basahon sa mga propeta, kinsa ang propeta nga pakita sa Biblia usa. Zacarias 3:7 Bradinis pasaha. O mao kini ang tagna mahitungod ni Kristo nga diha sa usa ka propeta nga si Zacarias nga matud pa dinhi sa kapitulo 13 versikulo 7 kini nagkanayon. Pagmata na o espada batok sa akong magbalantay sa karniro o batok sa tao nga akong kauban nagaingon si Juba sa mga panon. Samari ang magbalantay og ang mga karniro managkatibulag og pabalikon ko akong kamot batok sa mga Magagmay. Okay. Mo gini ang basahon sa usa sa propeta nga diin gi pasabot ni Kristo nga kung siya magpamatuod pinasikad sa basahon ni Moises, pinasikad sa basahon sa mga propeta ug pinasikad usab sa basahon sa mga salmo. Karon kinsa bagatong magbalantay sa karnero Brad Samuel nga diin pagasamaran unya sa diha nga masamaran ang maong magbalantay sa karnero magkatibulaag ang mga karnero sa panon. Kinsa ba ang nahitabuan kinsa ang nahimong katumanan sa Zacarias Brad Samuel nga gibasa ni Brad Dini naabay ngalan nga Kristo diha? Wala gayod. Wala gayon mabasa nga ngalan. Giingon lang din ha nga Cesar. dunay magbalantay sa karnero nga pagasamaran. Pero kinsa kini ang maong magbalantay sa karnero nga pagasamaran nga sa diha nga masamaran ang magbalantay sa karnero magkatibulaag ang mga karnero sa panon. Ikinsa ba ang nahimong katumanan ni ana Brad Samuel sa pag-abot na sa atong Ginoong Hesukristo? Aniya Brad Cesar sa pag-abot sa katumanan niya ng magbalantay sa karnero Brad Cesar, gitugan ka na niya nga nila ang katumanan niya ng pagkasamaran nga magbalantay sa karnero mao kana ang atong Ginoong Hesukristo. Pero sa pagtagna sa propeta nga si Zacarias walay mabasa nga Hesukristo diya sa nakasulat sa maong pagtagna, pero sa diya nga kanang matuman kanang gitagna ni si propeta Zacarias naa gitugan kung kinsa ang katumanan niya. Sa Mateo siyang kapitulo 26 versikulo 30 hantod sa 31 ang atong pagbasahon gingon. Og sa nakaawit sila usa kaawit sila nangadto sa bungtod sa mga olivo. Unya si Jesus mingon kanila na karong gabyo na kamong tanan managpanibog tungod kanako kay nahisulat kini nga nagaingon pagasamaran ko ang magbalantay ug magkatibulaag ang mga karnero sa panon. Musak kinsa de kanang magbalantay sa karnero sa pagpatuman ni ana sa gitagna ni propeta Zacarias walay lain ang katumanan ni ana natuman kana sa atong Ginoong Hesukristo nga siya mao ang magbalantay sa karnero nga pagasamaran. Kita mo higalang rinanti og sa mga naminaw karon mangita mo og ngalan wala ra ba? Sa tagna sa Zacarias wala gyud Hesukristo diha. Kano sa alang nahibaw-an nga Hesukristo din na ang maong magbalantay sa karnero diha na sa pagkatao na sa atong Ginoong Hesukristo. Pero sa tagna sa Zacarias wa gyud pangalan diha nga Hesukristo nga mao ang magbalantay sa karnero. Pero kana bang magbalantay sa karnero sumala sa Biblia si Kristo ba gyud na Brad Dini sumala sa Juan kapitulo
10 bersikulo 11 giangkon ba gyud na ni Cristo Brad Dennis nga siya gyud mao ang magbalantay sa karnero nga mao ang pagkasamaran. Juan kapitulo 10 bersikulo 11 Brad Dennis basaha. O sumala sa imong gisitar nga sitas, no? Ang nagtug-an niini nga pamahayag wala din na sulat sa basahon ni Juan siyang kapitulo 11 bersikulo Kapitulo 10 bersikulo 11. Kapitulo 10 bersikulo 11. Ako na lebas sa Brad Dennis aron ang atong oras makuan gyud giingon diri Ako matud pa ni Kristo mao ang maayong magbalantay sa mga karniro. Ang maayong magbalantay sa karniro magahalat sa iyang kinabuhi. Ikinsa di ay ang magbalantay sa maong karniro nga pagasamaran mao ang atong Ginoong Kristo kay giangkon gayud mismo ni Kristo nga siya mao ang magbalantay sa karniro nga pagasamaran. Pero dito sa takna sa Zacarias kapitulo 13 bersikulo 7 ug 9 wala gyud Hesukristo dito nga magbalantay nga pagasamaran. Kano sa alang natuman ang maong tagna sa diha nga nataw ng atong Ginoong Kristo. Ingon ana higala og mga viewers namo o mga listeners namo nga kung magtagna ang Biblia dili abilidad nga iapil ang pangalan. Busa kung mangayo mo, moingon mo nga naabay Master Tomas Eugenio Sr. nga babasa sa Biblia, dili abilidad sa Biblia nga kung magtagna ilakip ang pangalan. Kinsa lamang ang muhimo nana mao lamang ang katumanan sa maong tagna. Sama ni Kristo sa diha nga gitagna siya ni propeta Zacarias, iya nang gi-emphasize nga ako na ang maong magbalantay sa karniro nga pagkasamaran nga sa diha nga masamaran ang mabalantay sa karniro ang mga karniro sa panon magakatibulag. Ingon na ang pagpasabot sa Biblia karon asa pa sa mga salmo Brad Samuel kay giingon man nga kung si Kristo magpamatuod pinaagi man sa mga propeta, basahon ni Moises o basahon sa mga salmo. Iasa ba ang basahon sa salmo, Brad Samuel, nga diin, gikot kana nga siya maong katuman na anak, salmo 18:2. Aniya, Brad Cesar, kung asa ka na mabasa sa kanang nakasulat sa basahon sa mga salmo nga gikot usab ka na sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang panahon niya. Sa salmo siyang kapitulo 118 bersikulo 22 inyong patalinghugan, ngingon din ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod nahimo nga pangulo sa pamag-ang. Busa dunay gibasihan usab nga duna daw bato nga gisalikway sa magtutukod nahimo nga bato o pangulo sa pamag-ang matud pa sa gibasa nato sa kita mo gibasa nato ang mga salmo kay mao kana ang gikot nga kung si Kristo magpamatuod, basahon ni Moses, basahon sa mga salmo o basahon sa mga propeta. Nabasa ni Brad Samuel ang salmo. Bisan pa gani sa salmo 18:2. Mabasa gapon kana nga si Kristo o si Jesus kay natuman man kana nga kung kinsa kanang bato, uluhang bato sa pamagkang pagkatao na ni Kristo sa diya nga naa na sa kalibutan, giangkon ba gyud na sa mga apostolis nga si Kristo gayod mao ang uluhang batos pamaga Brad Dennis, sumala sa episode 2 bersikulo 20 Brad Dennis. O giangkon na sa apostolis nga si Pablo nga matod pa niya kamo nga mga tinukod ibabaw sa potokoranan nga mao ang propeta o mga apostolis o mga propeta nga niini si Hesukristo mao ang uluhang bato sa pamagang. Di pa matud-an sa mga apostol. Nganong nibalo ang mga apostol? Tungod kay ang unang niklima na kinsa si Kristo mao'y nag-angkon mismo nga siya mao ang uluhang bato sa pamagang. Sabi rin ba? Basahon ko ang Mateo kapitulo 21 bersikulo 42 ingon ini pahayag sa Biblia. O si Jesus mingon kanila, wala ba gayud kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato nga sa mga magtutukod gisalikway na himong uluhang batos pamagang buhat kini sa Ginoo og sa atong mga mata makapahibulong gayud. Nganong nahibalo ang mga apostol nga si Kristo o Jesus mao ang uluhang batos pamagang tungod kay ang unang nahibalo na ang atong Ginoong Hesukristo dayon gitudlo niya sa iyang mga apostolis mo hinungdan nga ang mga apostolis usab ilang gipamatudan nga ang uluhang batos pamakang mao atong Ginoong Hesukristo. Pero sa salmo nga gibasa ni Brad Samuel
Ha? Wa gyoy Hesus Kristo diha nga maong uluhang batos pamag-ang. Ang giingon lang diha nga dunay batos sa pamag-ang ang nakasulat diha higala o mga viewers o ang mga nagbasa sa Biblia. Dili lagi abilidad sa Biblia nga kung magtagna i-apil ang pangalan. Busa dili mo angay maningil nga moingon mo naabay Tomas Eugenio sa Biblia nga mao ang katumanan sa Espiritu Santo. Dili mo na makapangutana tungod kinsa lamang ang dunay authority nga mutug-an na nga siya mao ang katumanan sa tagna, mao lamang ang tag-iya sa mong tagna o ang mga tinun-an usab mao'y mutug-an nga kanang Espiritu Santo mao na siya ang katumanan. Samang paagi si Kristo usab nga siya mong ulog batos pamag-ang, pero gitug-an ni Kristo ug dayon gitug-an niya sa iyang mga apostol, hinungdan nga ang mga apostol nahibalo nga ang uluhang batos pamagang mao diay ang ilang magtutulo nga mao ang atong Ginoong Jesucristo. Sa samang pagkagi usab diri kanamo kami mauman ang mga tinun-an sa Espiritu Santo, hinungdan nga kami nasayod nga kung kinsa ang katumanan sa Espiritu Santo gitug-an namo kay ngano man dunasay mga tagna ang Espiritu Santo nga wa ninyo mahibaw. Pero sa dili patanana, Brad Samuel, ato sang dugangan gihapon. Nga dili gyud batasan sa Biblia nga kung magtagna i-apil ang pangalan. Mukot kita, Brad Samuel, sampol. Basaha gani, Brad Samuel, ang Salmo, Kapitulo 26, versikulo 6. Ikinsa ba ang imong mabasa dinha nga usa kini siya katagna gapon nga wa gyapon pangalan pero sa pagkatao na nanang tawhana siya nahimo ng mao ang nahimong katumanan sumala sa tagna sa mga Salmo 26 versikulo 6. Samuel unsay mo mabasa dia? Aniya Bersisar, basahon ta ang gingon mo nga sita sa Salmo 26 versikulo 6. Gingon, ako manghunaw sa akong mga kamot sa pagkawalay sala sa ingon ni ana, magalakaw ako libot sa imong halaran o Yuba. Dunay tagna nga gingon Nga? matud pa manghunaw daw siya sa iyang mga kamot sa pagkawalay sala. Sala? O dunay tagna o Nga dunay tao dunay tao nga nga manghunaw. O siyang kaugalingon nga wala daw sala kanang tawana. Oh, karon wa gyud pangalan dinha nga kinsa ng tawhana na pero Bradines iridi ang Mateo Kapitulo 27, Bradines, kinsa ba ang nahimong katumanan nga dunay tao nga matud pa ako? Manghunaw. Mateo 27 ha? Versikulo 24, Bradines o 25. Kinsa ba ang nahimong katumanan nga nag-ingon? Ako manghunaw sa ako mga kamot sa pagkawalay sala. Kinsa ba ang nahimong katumanan ni Ana Bradines kay dinhi sa atong nabasa sa Salmo wa gyud pangalan dia kinsa ang nahimong katumanan Bradines sumala sa imong mabasa dia sa Mateo Kapitulo 27 versikulo 24. Sumala sa mensahe ni nga basahona sa Mateo 27 versikulo 24 sa pag-ingon busa 25. oh, busa sa pagtanaw ni Pilato nga wala siya dag-anan og nga hapit na hinuon magsugod ang kagubot mikuha siya tubig og sa tubangan sa panon sa katawhan nang hunaw siya sa iyang mga kamot nga nag-ingon wala ako'y sala sa dugo nining tawhana kamo nalay mag-igo ni ana og ang tanang mga tawo mitubag nga nag-ingon ang iyang dugo ipaningin na lang gikan kanamo og sa among kaanakan. Oh, kinsa ang nahimong katumanan ni Ana nga dunay tao nga sumala sa tagna sa Salmo sa Salmo Kapitulo 26 versikulo 6 nga nag-ingon ako manghunaw sa ako mga kamot sa pagkawalay sala. Kinsa ang nahimong katumanana? Wala gyoy wala gyoy gitawag diha nga Pilato. Si Pilato mao ang nahimong katumanana sumala sa Salmo pero sa diha nga nataon na si Pilato siya di ay ang nahimong katumanan natong tao nga manghunaw sa akong kamot sa pagkawalay sala. Kinsa nahimong katumanan? Walay lain mao si Poncio Pilato ang nahimong katumanan sumala sa tagna pero dito sa tagna sa Salmo 26 versikulo 6 wa gyud Pilato dito. Kanus alang nahibalaan sa tao sa diha nga nataw na Pilato nga siya day mao ang mutuman na nga siya maong tao nga manghunaw ni anang tao nga walay sala. Kisa man ang gipamatudan si Kristo, di ba? Walay sala nang hunaw sa diha nga gibistigar si Kristo nang hunaw si Pilato ha sa iyang kaugalingon kay matupal wa ko'y nakitang sala na nang tawhan na kamo na lay bahala na. Di ba?
klaro kayo, pero sa tagna wa gyud mabasa nga si Pilato mao ang nahimong katumanan ni ana mga higala og mga kaigsuonan. Karon naapay daghang mga sitas pero dinhita Brad Samuel sa tagna sa atong langit nun nga magtutudlo. Kay dili mi dinhi mga buang-buang, dili mi dinhi mga walay alamag. Kung kami nagpamatuod sa katumanan sa Espiritu Santo na ay mga dokumento nga mo'y among basahon, nga dili gyud ni basahon sa uban nga mga relihiyon, nga naman kay diha lamang sila nagpabilin sa atong Ginoong Jesucristo, wa sila mahibalo sa mga pamaagi sa Biblia unasa nata karong mga panahon na kaysa amo nang gipamatuod dinhi nabahin sa tulo ka dagkong panahon ang pagpamatuod sa Dios. Kauna panahon sa Israel kinsa ang Dios nga ilang giila mao atong Ginoong Jehova nga mao tong langit nun amahan ni Kristo. Sa ikaduhang panahon kinsa ang nagpaila mao ang atong Ginoong Jesucristo kauban sa iyang mga apostol. Sa ikatulo sab nga panahon sa Espiritu Santo walay lain mao kami ang gigamit niya aron nga among kapamatuod ang mga tagna sa Biblia. Bahala na mong mutuo mo sa dili inyo na problema. Basta ang amo lang din mao lamang ang pagpahibalo kaninyo nga ang katumanan sa Espiritu Santo, Master Tomas Iyunyo Sr. na ay mga dokumento nga amo ang ikapakita ninyo diha ni ana. Pero og maningil mog pangalan among balikon, dili batasan sa Biblia nga ilakip ang pangalan. Kay kon isulat ang pangalan nga ang katumanan sa Espiritu Santo, Master Tomas Iyunyo Sr. na wa nata, dili ta maglibog kay ngano man naanay nabasa nga ang katumanan sa Espiritu Santo mauday na ang among matutudlo, Master Tomas Iyunyo Sr. Unsa pa may pulos nga maglalis patas Biblia? Unsa pa may pulos nga mag-away patas Biblia nga naa na may nakasulat din na nga ang katumanan sa Espiritu Santo, Master Tomas Iyunyo Sr. Nganong ingon ini ang paagi sa Dios tungod mao nag-iingon lagi ang makasakay lang sa liso. Ha? Ang makasakay lang. Dili man tanan mga luwas. Ha? Dili tanan mga luwas. Pero niya kita unsa ba ang usa sa tagna sa atong magtutudlo, Brad Samuel? Bala nagbutuo sila sa dili, ila na problema. Ang ato lamang din ni Brad Samuel, mao lamang ang pagbebalo sa tibuok nga kalibutan nga mao kini. Kay nga naman, sa dili pa hukman kining kalibutan na angay may bawaan sa tao nga mauday na ang padagan sa Dios dinhi sa kalibutan. Sama sa kang Noe. Sa kang Noe bitaw, grabing pamatuod ni Noe. Ngala tabang tagbuhat sa arka, kay dunay dakong lunop nga mitabo. Pero ang mga tao sa sinugdan, tabang. Pero wa gyud mulahotay ang tao, napulaan ang tao. Nya ang pagpamatuod ni Noe sa iyang kaugalingon dili tinuod, di abot ang dakong lunop. Mausap karong panahon na nga ang kastigo sa Dios sunugon kining kalibutan na nga mao ang mga tao nga mao ang gipasabutan na dili ning kalibutan nga atong gipuy-an. Sa dili pa mabot ay katulunggubat sa kalibutan naagyo pagsangyaw sa Espiritu Santo aron nga ang tanang mga tao kay tinguha sa Dios nga tanang tao mga luwas. Busa mo ni ang among misyon. Ang among misyon wa misuhol. Maski 5 tabos, di mi pareho sa uban nga mga maguwali nga ang ilang gapter mao lamang ang ilahang mga ganansya. Di mi ana, wala mi ana. Sakripisyo ning amoa. Busa karon Brad Samuel, mayo tingali atong asugdan ang tagna kabahin sa atong langiton nga magtutudlo. Sa Biblia ba Brad Samuel, kung imong basahon sa English, no? Ang Ecclesiastes Kapitulo 4 versikulo 15 unsa bay nakasulat dinha Brad Samuel? Naa ba kay Biblia nga English? Ani abad Cesar, basahon taning nakasulat sa Ecclesiastes no, sa King James Version. Mo kini ang usa sa tagna nga O sa Bisaya lang usa. gigamit Sige. lugar sa pagpamutuod nato nga din ang katumanan niya na mao ang Espiritu Santo. Atong basahon ning Sige. nakasulat sa King James Version sa ikaduhang ubad sa 1958 edition gingon. Sa 4:15 gingon, nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa batanon, ang ikaduha nga mitindog puli kaniya sa iyang dapit. Busa timan na nato nga dunay gingon nga nakita Ikaduhang? ang mga ang usa ka ang batanon nga nakita daw ang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw.
unya nga nakauban daw sa batan-on ang ikaduha nga mitindog daw puli kaniya sa dapit nga kun sa English version English. nga sa atong pagkabasahon sa Holy Bible sa King James version gyapon gingon I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stage. Busa dunay gingon nga dunay Nakita. ikaw ang bata nga nakita daw nga Ang tanang nagkakaw ilalom. mga buhi. O nakita ang tanan nga mga buhi Nga naglakaw. ilalom sa adlaw Nga. nga nakauban daw sa batan-on ang ikaduha nga mitindog puli sa iyang dapit. Sa ato pa, dunay batanon nga mupuli sa unang batanon. Nan kinsa ba kana Brad Dennis ang unang batanhon nga diin pulihan sa ikaduhang batanon Brad Dennis? Naabay gipakita sa Biblia kinsa kanang unang bata nga pulihan na siya? Be Isaias no Bisayas Brad Dennis? O ang bata nga gisgutan nga moy Unang una, batanon, ang unang pulihan batanon sa ikaduhang batanon. nga gibarugan sa ikaduha nga batanon ang katumanan ni anang bata sumala dinhi sa pahayag sa First chapter. usa ka propeta nga si Isaias sa iyang kapitulo 9 bersikulo 6 dinhi gitug-an pero wala gyapon ngalan ha timanin ninyo naboy ngalan matud pa dinhi sa Isaias kapitulo 9 alang kanato ang usa ka bata na tao alang kanato ang usa ka lalaki gihatag ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang baga ug ang iyang ngalan pagatawgon kahibulungan magtatambag Dios nga makagahom timana na to ha wa pa na tao ang bata pero gingan lang nag Dios nga makagahom amahan nga wala katapusan prinsipe sa kigdait O kinsa day ang unang batanon? Way lain mao ang atong Ginoong Hesukristo. Daghanang nakita Mao ba kana ni bawon man mo ana kinsa nang unang Pero sa batanon. una pa, wa, gid. Karon kay Balo na. gisgutan man Brad Dennis nga dunay ikaduhang batanon nga mopuli sa unang batanon. Karon ato namang usisahon ang Biblia. Kay biblikal man ning ato Ang ato namang basahon Brad Samuel. Kini bang tagna sa ikaduhang bata Ecclesiastes 4:11 Brad Samuel. Unsa ba ang nakasupot nga tagna kabahin nini ikaduhang batanon nga maoy mopuli natong unang batanon. Unsa ba ang mahimong dangatan nini ikaduhang batanon na abapoy uban ang tagna nga maugyod na ang mahitabo sa ikaduhang batanon? Ecclesiastes 4:11 Brad Anya Samuel. Brad Cesar atong basahon ang uban usa sa tagna lugar nga makita niya ng gingong nga batanon nga kanang gingon nga mutindog nga Mupuli sa unang batanon? kanang Sige. unang bata diaw ang dugang tagna niya na nga gipaghulagway Brad Cesar kini nakasulat sa Ecclesiastes ang kapitulo 4 bersikulo 11 atong pagbasahon gingon. Ingon man kung ang duruha magatipon sa paghigda nan sila adunay kainit apan unsaon sa nagainusara aron makabaton og kainit dunay gipasupot nga giulagway sa Biblia Brad Cesar nga aduna day kanang gitawag kung ang duruha daw magatipon sa paghigda nan sila aduna daw kainit aduna nay kainit daw apan unsaon sa nagainusara aron makabaton daw og kainit Sige. sa gipahayag lugar sa Biblia 14. nga kung atong ipadayon Sa sa 14. ikama nato sa 14 giingon din kay gikan sa bilangguan siya migula aron mahimong hari o bisan pa sa iyang gingharian siya na tao nga kabus. O kita mo, unsa day ang kalakip sa tagna na ng ikaduhang bata? Matud pa sa gibasa ni Brad Samuel ang Ecclesiastes kapitulo 4 bersikulo 14 kay gikan sa bilangguan siya bigula aron mahimong hari oo bisan pa sa iyang gingharian siya na tawo nga kabos. Ang among magtutudlo higala o mga kaigsuunan. Iya kining gituman. Nahimo siyang nabilanggo. Kay mauman ang iyang
papel nga buluhaton nga kini ikaduhang bata nga sa diha nga mataw ni muagi dai ni siya pagkabilanggo. Gikuha kini sa atong magtutulo Brad Samuel, natuman kini sa iyahang kaugalingon nga kini nahitabo sa iyang kaugalingon nga siya nabilanggo. Unya siya naggingon din nga ang iyang gingharian na tao siya nga kabos. Kabos bitaw ta Brad Samuel. Kabos si Master. Ang kaso sa atong magtutulo, Brad Cesar, gitawag ka nag sedisyon. Oo, sedisyon. Oh, rebellion. Rebellion. Sama sa kang Kristo. Nga si Kristo nagpagubot daw. Sedisyon gapon. Rebellion gapon. Nag-angkon og hari Oo, nag-angkon nga hari sa Israel. sa Israel sa unang kapanahunan. Mao kana mga higalag mga kaigsuunan. Nga papareha sila ang mga paghitabo ni Oo. Kristo o sa Espiritu Santo nga ang katumanan natuman kana sa atong magtutudlo. Oo. Unsa pa ang tagna nga mao gapon ang mahimong dangatan sa maong ikaduhang bata sa iyang personalidad. Basahon ko ang Isaiah sa iyang kapitulo 11 versikulo 6 nag-ingon dinhi. Og ang lubo mo puyo uban sa nating karnero, og ang leopardo muhigda uban sa nating kanding, og ang nating baka, og ang nating leon, og ang linaming nga mananap, manag-ipon sila, og ang usa ka bata nga gamay, maoy magamando kanila. Ha? Unsa man ang atong nabasa? Sa 8 nag-ingon, og ang bata nga masuso, magadula sa lungag sa sawa, og ang bata nga nilutas mukuot sa langob sa halas nga bahion. Kini gihimog hapon ni Master Brad Samuel nga atong magtutudlo sa bata pa siya sa gamay pa, magdula ni siya sa mga malalang mga mananap, sama sa mga halas, sa mga delikado nga mga mananap. Gihimo kini ni Master nga walay kurukahadlok kay gani paman ang ulmigas kani Brad Samuel sa iyang biography of Master Tomas A. Eugenio Sr. naa ang kasaysayan sa iyang kinabuhi sa iyang pagkabata. Nga magdula siya sa iyang kaugalingon sa mga halas. Ha? Bisan pagani ang iyang ginikanan Brad Samuel sa unang panahon. Nga diin naabay atong mabasa diha biography of Master Tomas D. A. Eugenio Sr. nga kinuusa sa biography sa atong magtutudlo nga diin iya gyud ning nahimo sa iyahang personal nga sa iyang pagkabata nabay babasa nato da sa biography sa atong magtutudlo Brad Dennis basaha daw. O dinhi sa kasaysayan sa among magtutudlo nga natawo nga kahibulungan dinhi gilatid dinhi pero sa Visayan version na no. Sige. So, matod pa dinhi. Walay kasayuran ng walay kasayuran ng kalibutan nga sa Disyembre 29, 1939 ang gitagna og dugay nang gipaabot sa pagpakatawo sa Espiritu Santo. Wala dahuma nga natuman didto sa layo ug mamingaw nga lugar sa habagatang Pilipinas. Sa Mayala City ang takna sa buntag dito sa Barangay San Antonio, lungsod sa Saan, Misamis Oriental, Mindanao, Philippines na tao ngadto kang Abilino, Eugenio o Crescencia Dagok ang usa ka batang lalaki nga ilang ginganlan og obispo. Ang kahimtang sa wala pa usa diha na human mahimugso ang bata nga karon nailhan na nga Master Tomas de Eugenio Sr. puno sa talagsaon og milagrosong pangitabo. Ang inahan nga si Crescencia sa ikasiyam nga bulan sa iyang pagsabak nakadungog og usa ka tingog nga mitawag kaniya gikan sa iyang sabakan. Tungod sa kikurat, wala siya makatingog og igo lang naminaw sa pasidaan nga gihatag sa iyang anak nga misulti na bisan wala pa may himugso. Gitugan siya, giingnan siya nga isang yaw kining hitabuan ngadto sa iyang kabanayan og kaparentihan kon magpanuigon na kiniog napulog 7 ka tuig. Padtungod sa kahadlok og panagana nga basin kadawaan o sungugon lang siya, wala kini niya tumana. Busa wala masayod ang iyang kabanayan og kaparentihan sa milagrong nitabo kaniya sa iyang pagsabak. Sa pag-abot na sa dakong adlaw, laing milagro ang nitabo. Ang mananabang si Damiana Gansan
nahingangha sa kahadlok tungod kay ang bata nga iyang gipahimugso walay inunlan nga nagauban nini o himusura ng daan sa dito pa sa Taguangkan. Imagine ha, walay bata nga mataw nga wala gyud uban sa inunlan. Unya kanang Gihimusura na daan. Wa na putli wala o na tong mura og tinae nga mo to'y pusod. Wala Oo. na human na daan. Tao na. Oh, sa ato pa wala kini magsalik sa sustansya gikan sa lawas sa inan dito sa Taguangkan. Nabuhi kini pinagi sa iyang kaugalingong gahom. Ang maong bata. Ang mga bata oh. Sige. Sa wala pa siya magtungha, ang iyang mga silingan kanunay mahingangha sa iyang talagsaong kinaiya. Gusto siyang makigdula sa mga malala, sa mga halas, insekto, o mga mananap, ihalas nga walay kahadlok. Aduna siya kiniya sa pagpanad nini nga sayang kayo. Katong tagna sa Isaias 11, 6, 8, mo na to nga ang dating kandeng, ang leon, Dunay bata. anong makauban mo Duwa siya. sila? Maanad sila tungod sa gahom sa bata mo nang buti pasabot ato. So makiginabi pa gani siya sa uban ni mga nanas. Aduna siya kagahom sa pagtawag sa naglupad-lupad nga kalanggaman o manduan niya nga mo batog sa iyang palad. Sa panuigon na siya og 7 ka tuig nagtungha sa unang ang iyang magtutudlo. Ang iyang magtutudula na ikatudlo kanya tapos ang pipila ka semana. Busa gipasaka siya sa ikaduha nga ang. Mao gyapon ang nitabo. Pagkatapos sa pipila ka semana, busa gipasaka na siya sa ikatulo nga ang. Mao nang paagi sa promotion kaniadtong panahon. Ma-promote ka basta do na kay Kaalam. kaalam. Oo, bright ka. Sa ingon ini nga paagi gitapos niya ang elementarya sulod lamang sa duha ka tuig. Sa 7 ka tuig, 2 ka tuig gihuman niya ang elementarya. Gi-promote siya. Oh, i-promote siya. Usa ka taas nga opisyal gikan sa usa ka universidad sa Cagayan de Oro City. Ang kapital sa Misamis Oriental mitanyag kaniya og libreng pagtungha sa gawas sa nasod apan mitumag lamang siya. Ang Dios dili ulipon kang bisan kinsa. Kana sabtunon kay na. Kung Sige, sige, nakasabot sige. ba atla, nga katong bata ningon nga ang Dios dili ulipon kang bisan kinsa sa ato pa. Ang sulod niya muna dia sabto na sa mga tao. Iyang gipaila ang iyang tinud kay mitang sa pag-abot na sa tukmang panahon, iyang gitukod ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated sa Abril 15, 1967. Usa kini ka espirituhanong pundok nga misagop sa legal nga mga lakang aron pagpanalipod nini gikan kang bisan kinsa nga gustong mobabag sa mga katuyuan nini ug aron sa pagtapok sa mga sakop nga walay kadlok tuman sa balaod o sa balang kasulatan. Usa kini ka pundok pinasikat sa mga tagna sa Biblia may tungod sa pagpakatao sa Espiritu Santo o sa saad na Hesukristo. Ang PBCM nagsangyaw sa Kristohanong pagpanunlo sa pagtuo, kaluoy o pakig-angay. Naristro kini sa kagamhanan sa Philippine Securities Exchange Commission sa Agosto 12, 1971 ubos sa permiso 45013. So kaniadto sa pagpailan ni Divine Master Tomas ni Senior nga Espiritu Santo nga nagpagkatao ni agom dayon siya sa mga paglutos o pagpanamastamas apan sumala sa balang kasulatan kining pundok sa Espiritu Santo makasagang sa tanang pagsulay nini tungod kay nasulat na sa Biblia nga ang Espiritu Santo magmadaog. O, kita mo na. Sa kinabuhi, sa among magtutudlo, Divine Master Tomas Iyon Senior kahibulungan na. Kaysa diha nga bata pagani sa wa pahato apa sa tiyan sa sabakan sa iyang inahan. Nakurat gani ang mananabang kaysa paggawas sa maong bata o sa wa pamugawas ang maong bata nga tuwa sa sulod sa tiyan sa iyang inahan. Nagkigsulti na ngadto sa iyang inahan. Nga kining hitabua isulti ni ngadtos mga tao pero ang iyang inahan wa niya tumana kay maulaw ang iyang inahan. Kana usa na kakahibulungan. Ikaduha nga hitabo sa pagkatao na ni Master ang mananabang na bulong kay ang maong bata sa paggawas wa na inunlan tao na himusura na kinsa man kunong bata nga mogawas sa taluangkan sa inahan nga wa nay pusuan ba pusod ba kay di ba putlon magyud na magyud tinae ana nga putlon pero ang among magtutudlo kahibudngan
kaysa paggawa sa mga bata, hinlo na, himusora na, kana lang galing daan. Diha nato makita nga di ay si Master dili ordinaryong tao. Mao manggani kami may sugon sa pagsulti ngadto sa tibuok kalibutan ang may tungod sa kinabuhi ni Master. Bahala ng tao mutuog sa dili, problema na ninyo. Kay ang atong asugubangon karon panahona mao ang ikatulong gubat sa kalibutan. Kung wala kada sa timbre sa Espiritu Santo, wala kay kaluwasan. Amo raw niya nang hatagag tima na dinhi. Ingon ana ang kinabuhi sa mong matutudlo. Ha? Kadtong gitagna sa Isayas nga matud pa dinhi og ang bata nga masuso magadula sa lungag sa sawa ug ang bata nga linutas mukuot sa langob sa halas nga bahion. Sa kinabuhi ni Master, nahitabo kana sa iyahang kinabuhi, mahibulong gani ang iyahang mga barkada sa una, mahibulong gani ang iyahang ginikanan, mahibulong ang iyahang mga silingan kay magdula lagi sa mga insekto, lain-lain bisan pagali ang ulmigas, pwede niyang manduan, bisan pagani ang langgam sa kalangitan, mahimong iyahang manduan sa pagpabatok sa iyang kamot, kinsa man kunoy makahimon ana. O walay power, walay gahom. Ingon ana ang kinabuhi sa among langitnon nga magtutudlo, bahala na magmutuo mo sa dili, di na magsakit ang among tiyan. Ang amo lamang, mao lamang ang pagpahibalon ninyo. Ganian ta karon sa ikatulong panahon, God the Father, God the Son, ang God the Holy Spirit. Mo kana ang mga tagna nga nahitabo sa among magtutudlo karon, Brad Samuel. Basa gani ang Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 15, Brad Samuel. Aron atong i-emphasize nga tugduga nga mga sitas kay kita magpamatuod mga dokumentado. Kay mao ko nang giingon ni Master nga kung kamo magpamatuod nga ako mga alagad, kinahanglan dokumentado ang inyong pagbasahon. Kay kung walay mga dokumento, walay mabasa, mao kanay mga binakak nga mga pagpamatuod. Unsa bay kita natong payag sa Ecclesiastes usa man kini katagna, Brad Samuel, sa Anya, Brad 3:15. Cesar, basahon ta kining usa pagyud sa tagna lugar sa Espiritu Santo, Brad Cesar, nga kanang Espiritu Santo nga atong gipamatud-an, daan na po na siya sa kanhing panahon. Ha? Niyaw, sa Ecclesiastes sa kapitulo 3 bersikulo 15, inyong patalingugan nga kadtong diha sa kanhing panahon ug kana nga umalabot pa, dunay umalabot pa, pero doon na po diha sa kanhing panahon. Matod pa, diha man sa kanhing panahon kanang umalabot pa. Katunong diha sa kanhing panahon ug ang kana nga umalabot pa, diha man sa kanhing panahon ug gipanikita sa Dios pag-usab kadtong miagi na. Muna ang tagna lugar, Brad Cesar, nga gibasihan nga natuman kana sa Espiritu Santo. Kay sumala sa mabasa po nato, Brad Samuel, sa gitawag og Henesis kapitulo 1 bersikulo 26, sa basahon nato nga Biblia nga mao ang gitawag og Amplified Bible, nag-ingon, God said, let us Father, Uno, Son, Dos, and Holy Spirit make mankind in our image after the likeness, and let them have complete authority over the fish of the sea, the bird of air, time, beats, and over all of this earth, and over everything that creeps upon the earth. Kumao, naana dining tulo, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nagkauban, di ay na sila, Brad Samuel, sa wa pa magbaton og lawas. Diha na, kabisan gani si Kristo, Brad Samuel, sa wala pa siya matao. Unsa ba ang kahimtang ni Kristo? Di ba spiritual being man siya? Nabatay mabasa, Brad Samuel? Spiritual being siya, Brad Cesar. Gini nakasulat nato sa unang Pedro, Brad Cesar, atong pagabasahon sa iyang kapitulo 1, bersikulo 10, hantod sa 11 nga atong pagabasahon, ingon ini ang gipahayag lugar sa Biblia. Ang mga propeta daw nga nagtagna may tungod sa grasya nga igatag kaninyo. Kini sila nangita og nagpakisusi may tungod niining maong kaluwasan katong mga propeta. Ilang gisusi, kinsang tawana, unsang panahona, ang gipasabot sa Espiritu ni Kristo nga diha kanila sa ilang pagtagna
nga pag-antos sa mga pag-antos ni Kristo ug sa mimaya nga Budason. busa ang Kristo di ay Sawa sa pa wala magpakatao. pa magpakatao, spiritual siya? being pa siya, Brad Cesar. Oh. Nga, sa gipahayag sa Biblia nga matud pa kana sila diha Nag-uban. sila sa kaning panahon nag-uban po na sila. Ang Sumala amahan, pa, ang amahan, anak, ang anak, ug ang Espiritu Santo. Pero spiritual being spiritual pa. being Wa pa magbaton og lawas. Karon, Kana. Brad Dennis, iridi ang Juan, Kapitulo 17, versikulo 5. Si Kristo ba diha na ba siya? Wa pa ang kalibutan, spiritual being God. Wa pa magbaton og lawas, wa pa magpakatao. Diha na ba gyud ang Kristo? Brad Dennis, dugang prueba nga ato mabasa sa Biblia. Ang Juan, Kapitulo 17, versikulo 5. Diha na Brad ang atong Ginoong sa Kristo sa wala pa siya moabot sa kalibutan. Sumala niya sayang pahayag din sa nasulat sa Juan Kapitulo 17 versikulo 5 matud pa dinhi. O karon amahan, pasidonggi ako diha uban gayud kanimo. Nya anang kadungganan nga gihuptan ko kaniadto kaniadto dili ang pagsulti kaniadto pa di ay uban kanimo sa wala pang kalibutan. Uban So, na ang Kristo day, uban na siya. uban na siya amahan. Wa pa ang kalibutan, uban na siya sa amahan. So natuman ang aktong gibasa nga God said let us Father, Son, and Holy Spirit. Di ba na ang tulo? Karon, doon na dugang pa prueba Brad Samuel nga si Kristo diha nagyud siya uban sa amahan, wa pa ang kalibutan. Be, basa ang Juan Kapitulo 8 versikulo 58. Niya ba si Saro? Dugang prueba. Ang dugang prueba Juan 8:58 atong pagbasahon nga ang Kristo uban gyud siya sa Amahan? sa wala pa lugar ang kalibutan. Oo. Sa 58 Sa Juan Kapitulo 8, kapitulo 8 sa Juan ingon si Jesus mingon kanila. Sapagkat tinuod mga ingon ako kaninyo nga sa wala pa si Abraham mauna ako. wa pa matao sa Abraham. Tao si Abraham. Naa na siya. Naa na siya, diha na siya. Oo. Busa kining si Tasa nagpasabot na Nga? wala pa gani si Siya Kristo. magbaton og Sa lawas, wala diha pa na gani siya, diha na siya. Abraham. Oo. Spiritual being pa ang Kristo. Be, osbe Brad Samuel, Juan 6 versikulo 62, Brad Samuel. Dugangan niya pa na to. 1:6 versikulo 62 ang atong pagbabasahon na igingon din Nan, matod pa. Maunsa man ka di ay kun inyo nang makita ang anak sa tao nga magasaka ngadto sa dapit diin didto siya kaniadto. Unsa Uban man- na gyud siya, diha uban na gyud siya kaniadto pa. Pag isod kanto, existido na Oh. sa unang panahon pero lamang espiritu pa siya o Kahimtang. Oh, kay wa pa gani sa Abraham naa na siya. Kay karon, kini namang Espiritu Santo. Kini bang Espiritu Santo, Brad Dinis? Daan na ba yun ni sa wa pa magbaton og lawas ang Espiritu Santo? Gihisgutan na bagod ni siya ni Haring David? Wa pa matao ha? Wa pa matao ang Espiritu Santo. Kana ba'y gibanggit na bana ni Haring David? Basaha, Brad Dennis, ang Salmo sayang 51, versikulo 10 o 11, Brad Dennis, naaba sa Biblia nga wa pa ang Espiritu Santo magbaton og lawas, gihisgutan na bagyod ni Haring David, kining Espiritu Santo. Be, basaha ang Salmo 51, versikulo 10 o 11, Brad Dennis. Nahilambigit na ang Espiritu Santo sa panahon pa kang Haring David matod pa Wa niya. pa'y lawas na ha? Matod pa niya. Ayaw Wapan. ako isalikway. Dili sa 10, unaha. 10, unaha. Versikulo 10 na. Buhatan mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios. Matod pa ni David. Matod pa David og bag-oha ang usa ka espiritu nga matulid og sulod Nako. Ayaw isalikway gikan sa imong atubangan og ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Oh, so wa pa matao ang Espiritu Santo. Daan nang gisulti ni David nga naa gyud ay Espiritu Santo. Ha? Ngano ni baloma si David? Kay siya alagad sa Dios. Wa pa magbaton og lawas ang Espiritu Santo. Daan na. Nga nibaw si David nga naa gyud ay Espiritu Santo. Karon ang Espiritu Santo, Brad Samuel,
Basa ang Henesis Kapitulo 1, versikulo 1 ug 2, unsa ba'y gisgutan diha? Hain ba ang Dios sumala sa pakita sa pila kining espiritu sa Dios? O aniya Brad Cesar, ang espiritu sa Dios sa pinasugdan. Espiritu ang kanang Dios. Espiritu pa na siya og kahimtang wala pa na siya unod og bukog. Nga naman niya basahon na to ang pinasugdan ha. Nga matud pa dinhi sa 1 sa Genesis niya bersikulo 1 hangtod sa 2 gingon. Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Ug ang yuta awaaw ug walay sulod, ug ang kangit-ngit diya sa ibabaw sa naong sa kahiladman. Ug ang espiritu sa Dios nagalihok o naglihok sa ibabaw sa naong sa mga tubig. O asa diha kining espiritu sa Dios? Ha? Naglihok diha ibabaw sa mga tubig. Karon kining espiritu sa Dios kay naglihok man diha ibabaw sa mga tubig. Ha? Unsa ba ang gipakita sa Biblia nga ng espiritu sa Dios nga naglihok diha sa maong tubig? Basahon ko ang Mateo Kapitulo 3, versikulo 16, ingon ini ang ato mabasa ngadto sa 17 na ingon. Og sa nabautismohan na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig. Og tanawa na bukas ang kalangitan. Og iyang nakita ang espiritu sa Dios. Nagapon ha? Og iyang nakita ang espiritu sa Dios nga mikunsad ingon sa salampati og mipahaluna kini diha sa ibabaw niya. Og aniya karon usa ka tingog gikan sa langit nga nagingon, kini maong akong anak ka pinalangga, kaniya may kalipay ako. Ang espiritu sa Dios sumala sa atong nabasa sa Biblia, sa diha nga gibautismuhan si Jesus ug siya mihawas dayon gikan sa tubig, tan-awa nabukas ang langit ug iyang nakita ang espiritu sa Dios. Sa unsang dagwaya nga ng espiritu sa Dios nga may kunsad ingon nga salampati. So nagsimbolika og salampati ang Espiritu Santo. Karon ang pagkana Espiritu sa Dios, Brad Cesar. okay. Pero kanang Espiritu sa Dios, Brad Cesar, nga nagsimbolo og salampati. Kana ba gitugan ba kana nga pagkatuman Espiritu Santo gyud kana? Basa Samuel Ko, Brad ang Cesar. Lucas. Kay napabor ko naman ang Biblia. Niya sa Lucas yang kapitulo 3 bersikulo 21 ug 22 gingon. Og sa nabautismohan na ang tanang tao, og sa diya nga si Jesus usab na bautismohan na, og nagampo ang langit na bukas. Og diya kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun, ingon sa salampati. Oh. Og ikaw sa langit, miabot ang tingog nga nagingon, ikaw akong anak nga pinalangga, kanimo may kalipay ako. Busa kato di ang Espiritu sa Dios, Francis. Nga diha sa naong sa mga o tubig. diha ibabaw sa naong sa katubigan, nga mikunsad ka na, ingon og salapati, nga ang Espiritu sa Dios ingon salapati, mao di ka na usab ang Espiritu Mao ra sila. Santo. Sumala sa atong nabasa sa Biblia. Karon ang ato namang usisahon. Kay ang simbolika di ay sa Espiritu Santo. Mauman ang salampati. Sumala sa gipakita sa Biblia. Ang ato namang usisahon, Brad Samuel. Kining Ecclesiastes Kapitulo 3, versikulo 15, unsa ba ang imong mabasa diha? Sige, basaha, Brad Samuel. Ang Ecclesiastes sa iyang kapitulo 3, Brad Cesar, Versikulo 15. atong pagbakasahon giingon din gitugan sa atong mabasa, matud pa sa Biblia kadtong diya sa kaning panahon, ug kana nga umalabot pa, diya man sa kanhing panahon, ug ginapangita sa Dios pag-usab kadtong miagi na. Iunsa ang nabasa kadtong diha sa kaning panahon, katong yagi ba? Miagi. O kanang umalabot pa. Dunay future. Kanang umalabot pa, diha pud daw na siya sa kaning panahon. O kana ginapangita daw na sa Dios. Pag-usap kadtong miagi na katong gitawag og history merely repeat itself arong atong susihon, Brad Samuel. Kinsa ba kanang diha na sa kanhing panahon, o Brad Dennis? Basaha ang Mikias Kapitulo 5 versikulo 2. Kinsa ba kanang diha sa kanhing panahon nga matud pa sa gipakita sa Biblia o kana ginapangita pag-usap sa Dios kadtong miagi na kinsa ba kanang diha na sa kanhing panahon aron matubag nato Ang kadtong pangutana. diha ang gihapon sa kaning panahon, katumanan kana sa atong Ginoong Kristo sumala sa basahon ni Mikias
sa iyang kapitulo 5 bersikulo 2 nga matud pa dinhi, apan ikaw Bethlehem Ephrata, ikaw nga maoy diyutay nga lungsod diha sa taliwala sa mga linibong nga banay sa Huda, gikan kanimo dunay usa nga mugula nganhi kanako nga mahimong magmamando sa Israel kang tansang kaagi sa kagikanan gikan pa sa kanhing panahon. Una na, nilutaw na. Gawa na gikan sa walay katapusan. Oh, So, kinsa nagawa day na ka sila. nang diha sa kaning panahon, mo ko tumugula. Ha? Mo to'y naguna sa Oo, karon, kinsa ba ka nang magmando sa Israel nga diha kana siya sa kanhing panahon, Brad Samuel, Mateo 2 Iya, Brad Cesar, 1. basahon ta, dugang prueba gitugan. Kung kinsa ka nang mugula nga hari, nga mo'y Magmando sa magmando Israel. sa Israel. Nga Nga diha diha na na siya siya sa sa kanhing kanhing panahon. Okay. Yaw. Sa Mateo siyang kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa Sais. bersikulo 6 inyong patalingugan gingon usa ka ug sa gianak na si Jesus didto sa Bethlehem sa Huda sa mga adlaw ni Herodes nga hari. Tanawa di ay mga mago gikan sa sidlakan nga miabot sa Jerusalem. Nga nag-ingon, hain ba ang gianak nga hari sa mga Hudiyo? Kay nakita namo ang iyang bituon dito sa sidlakan, matud pa og nangani kami aron sa pagsimba kaniya sa pagkadungog niini ni Herodes nga hari siya nakulbaan ug ang yuta ug ang tibuok Jerusalem uban kaniya og sa natigom niya ang tanang mga saserdote ug mga punuan og mga eskriba sa katawan siya nangutana kanila kung asa iganak ang Kristo ug mingon sila kaniya sa Bethlehem sa Judea kay mauman kini ang naisulat pinaagi sa propeta nagingon og ikaw Bethlehem o Bethlehem yuta sa Huda sa pagkatino dili mao ang labing yutay sa mga punuan sa Huda kay gikan kanimo mugula ang usa ka punuan nga mao ang magmumando o magabuot sa akong katawhan nga Israel busa kana diha sa Kinsa tong magmando sa Israel? sa Israel nga kana Diha na siya. ang sang kagikan diha na siya sa kaning panahon Mao? natuman kana sa atong Ginoong Hesukristo. Okay, nya kay gingon man sa Biblia, og kana nga umalabot pa, doon na pa'y umalabot, doon na diha sa kaning panahon, pero na pa'y umalabot, na ato Nga diha nang po sa usisahon. kaning panahon. O nga diha po na siya. Karon, kinsa ba ka nang gisgutan, ato pang dugangan ba Samuel, nga si Kristo diha na gyud na siya sa kaning panahon. Basahon ko ang Juan Kapitulo 17, versikulo 5, nag-ingon ang dugang bukat nga inutang katarungan nga si Kristo diha gyud na siya sa kanhing panahon niingon din pero naapay umalabot pa kanang umalabot pa mo na atong usisahon Nga diha po na sa kaning nga diha po na siya sa kanhing panahon nag-ingon o karon amahan pasudunggi ako diha uban gayud kanimo ni anang kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. So, kinsa di ay kanang diya na sa kaning panahon, wa pa ang kalibutan, mao na ang atong Ginoong Hesukristo. Pero ang Biblia naghisgot nga dunay umalabot pa. Nga diha po na siya sa kanhing panahon. Ang atong usisahon, Brad Samuel o Brad Dinis. Kinsa ba kanang umalabot pa nga diha po na siya sa kanhing panahon. Hebrehanon, Brad Dennis, Kapitulo 10, versikulo 35 ngadto sa 31, Brad Dennis. O sumala gyapon dinhi sa minsay no. Kining umlabot pa, dinhi gisgutan, matud pa dinhi sa pahayag. Sa 35 sugod, pangadto sa 38. Busa yan niyo pag wadang inyong pagsalig kay kini aduna ra unyo dakong balos. Kay kamo nagkinahanglan og pailob aron kamo makatuman sa kabubuton sa Dios og makadawat sa gisaad. Kay sulod na lamang sa diyutayng panahon ang usa nga taliabot sa tupadon ay taliabot gawas atong Ginoong Kristo magaabot na og dili maglangan apan ang akong tawo nga magatarong magakinabuhi pinagi sa pagtuo og kon siya mosibog man og galing kaniya walay kalipay ang akong kalog sa atong Kalag. Diyos. Walay kalipay ang iyang kalag. Kon ang tawo mosibog ni aning Umalapot pa nga diha po na siya sa kaning panahon. Ang taliabot. Walay mahimo ang tao kung musibog siya. Taliabot. Diyan ang umalabot. Karon, ang di ay nga dili din nasibugan ng umalabot pa. Pero Brad Samuel, kinsa ba ka nang giingon nga umalabot pa nga diha po na siya sa kaning panahon? Basa ang Juan. Walay lain ba Cesar kung kinsa ka nang gingon nga taliabot
nga moabot Nga diha pud na dili siya po sa kaning panahon. angay nga talawan sa tao nga diha po na siya sa kaning panahon walay lain. Ang lain kana nga manlalaban nga mao kanang espiritu sa kamatuoran. Nga matud pa nga kanang espiritu sa kamatuoran nga diha po na sa kaning panahon sa pagkatuman niya na mo po na gyapon nga mao kana ang Espiritu Santo niya. Sa Juan 14 siyang kapitulo 15 versikulo 17 nga tunas 17. 16 ang 17 gingon, kung naigugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo ingon si Kristo. Wa ako mga muyo sa man ug kamo iyang pagatagan ug laing manlalaban nga makiguban kaninyo hangtod sa kahangturan. Sa 17 nga mao ang espiritu sa kamaturan kang kinsa ang kalibutan dili makadawat tod kay ang kalibutan dili man makaila kaniya dili man makaila kaniya o makakita kaniya ni makaila kaniya apan kamo nakaila na kaniya kay siya magapuyo o nagapuyo man uban kaninyo ug maana siya sa sulod ninyo. Busak kun Dunay nang ingon nga taliabot nga diha kinsa na panahon mao kana ang payag ni Kristo, mao kana ang laing manlalaban nga giingon ni Kristo nga matud pa mao kana ang espiritu sa kamaturan. Nga kung kinsa ka ng espiritu sa kamaturan nga giingon nga gipangamuyo ni Kristo sa iyang amahan nga mao pud na nga diha po na siya sa kaning panahon gingon sa 25 ug 26 inyong patalingog hantod sa 27 nga kana giingon po na nga ang mag-aabot nga taliabot dili po na angay ang tao mutalaw niya na kun dili dawaton gina sa tao kay matud pa kun ilang talawan kun dili na dawaton mao kana ang pagtalaw sumala sa Biblia. Matud pa sa 25 kining mga butanga gisulti ko kaninyo samtang anya pa akuban kaninyo ingon si Kristo. Apan ang malalaban ng Espiritu Santo nga sa akong ngalan ipadala sa Amahan, siya mao ang magtudlo kaninyo sa tanang butang ug magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Timana na to nga ang pahayag ni Kristo ipadala niya ang lain mo laban nga mo kanang Espiritu Santo nga kana gitugan niya nga kana gisgutan nga diha po na sa kaning panahon nga kana umalabot nga ang mulabot nga matupa kinahanglan tumanon kana sa tao o dawaton sa tao tungod kay kung kana talawan sa tao matutpas pa city kaninyo ibilin ko ang kalinaw kaninyo ihatag ko ang akong kalinaw hatagan ko kamo iniini dili sama sa hinatagan sa kalibutan kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing ni magtalaw. So dili angay nga talawan din ng Espiritu Santo, Brad sa Samuel. pagdawat ang Espiritu Santo nga gingon nga ang usang nga taliabot magaabot. Oo, Pag-abot nga dili nga na, magalangan. ug maabot to na ug dili malangan. Ang pag-abot nga na kung kinsa ka nang mabot walay lain. Ang Espiritu Santo. o kana ang Espiritu Santo. Nga maoy puli ni Kristo nabatay ligong prueba nga mabasa basahon ko ang Biblia nga ang pulong sa Dios sa Juan 14 bersikulo 25 26 kay oras hapit naman pod matud pa ni Kristo kini mga butang nga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako apan kun makagikan ako ang magdadasig nga maong Espiritu Santo mao ang ipadala sa man puli kanako siya mao ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang o magpahinumdum kaninyo sa tanan nga ako nang giingon ninyo kinsa ay ang puli ni Kristo walay lain mao ang Espiritu Santo Karon karon dita ang masayo, Espiritu Santo Brad Samuel kanang Espiritu Santo kung ilang isalikway unsa ba ang gipakita sa Biblia dili na kita ang gisalikway kundi ang Dios na maong ilang gisalikway basahon ko ang unang Tesalonika sa iyang kapitulo 4 ug layang bersikulo 7 nag-ingon dinhi ang Biblia kay ang Dios wala magtawag kanato alang sa kahugawan kundi sa kabalaanon busa bisan kinsa nga magasalikwa ini wala magasalikwa sa tao kundi sa Dios nga naghatag sa iyang Espiritu Santo dili na kita ang ilang gisalikway Brad Samuel kundi nila dawaton kining atong pagpamatod kabahin sa Espiritu Santo kundi nila dawaton dili kita ang gisalikway kundi ang gisalikway mao na ang Dios nga mao ang Espiritu Santo mao kana ang atong nakitang payag sa Espiritu Biblia Santo ba si Sar mo kanang nagpakatao. nga gibasa ni Brad Dennis kaganina ang kinabuhi sa
among magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. nga dili ordinaryo ang iyahang pagpakatao dinis kalibutan. Amo nang ipahibalo ninyo aron masayod ang mga tao sa tibok kakalibutan nga angay kita mag-usa dinhi sa Espiritu Santo sa dili pa maabot ang ikatulong gubat sa kalibutan nga mao kana ang muhinlo sa unang panahon lunop karon gubat na ikatulong gubat timan-ila na ang China ug ang Amerika. Diha ninyo makita og unsa gyud na masugda na gali na diha gyud na makita kung asa magkalabuso gyud ang tao kung wala diha sa timbre sa Espiritu Santo walay kaluwasan ang tao. Kung sa panahon kang Kristo maluwas man ka kay ang plano ni Kristo maong pagluwas sa mga sala sa mga tao lahi karong panahon na kay gubat nan asa man ta ni anak maluwas diha sa dugo ni Kristo wa na human na. Bosa Brad Samuel dan nindot unta kayo lapas matagamay kayo. Pasalamat kita sa langiton ng magtutulo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Salamat Master sa panalangin ng magatag sa imong mga tinunan o kini yung alagad sa kanginan si Brother Cesar pati uban sa akong mga kauban. Kini usad Brother Dennis Gonzales. O kinusab si Brother Samuel Montemayor mingon nga antod sa sunod Domingo manag-uban gyapon kita sa samang oras og istasyon og maayong udto kanatong tanan.